Ayaw ka ulit. Imo magikuhan sa panginabuyan. Kabalayan, kahayupan, uguban pa. Di pa na mao. Gusto kong muyok mo muna akong tanan. Ano? Stop! Bus! Ay sa bus! Nga naman, Ay sa lagi! may na matudas na si Udit. Ay sa lagi! Nga naman lagi. Ang akong kamot! Imong itumban! Unsa ko di ay. Sige. Tara! Ikaw maganihara mo ka isigin saman. Ganihara mo ka sakit kinahong duga na magit. Hilong mo diha. Ganina ragyon mong nikingon anak. Siging away-away. Nay atong kaway wa ninyo pangitag mayo. Ayo ka Udit. Hayop ka! Sige! Magpatay mo diha! Kay ako din eh! Ha! Patay Mauna niya ang imong katapusan. Oh! Karon Udit, magbayad ka na gyud sa imong mga sala. Maluoy mo na ako. Unsay inyong gusto? Kwarta? Adun ako'y 500,000. Ikaw na na. Dili pa na igo. Gusto ko milyon. Kanar di ay. Deal! $500,000! Oh, kana. Bugo ni mo boss ay. Ang $500,000 og 500,000 parihar na. Unsa? Ikay bugo. Kalahi ra ni ana. Ikay bugo. Awa din na. Wa na nga itong dinakpan. Imong gibuhian. Asara. Oh, sila'y bogo, sila may nag-atubang diha. Ikaw, manggot! Siya! Ikaw diha naggunit-gunit, ana! Ikaw! Hilom na mo. Hilom na mo. Puros mo mga bugo. Anong inyong gibuhian? Ito, Arabus!